Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Ug kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga mutuo: sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Kon makakupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug mga ayo sila." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Daghan karong mga tao nga muklaim nga mituog Ginoo, pero sa tinud-anay kutob ra gyud sa tuo-tuo, dili gyud pagtuo. Kamo, tinuod mo mituo ni Kristo? Unsa man ang inyong pagtuo, tuo-tuo o tinuod nga pagtuo? Mura sa mga bata sa kuan, grade 1 section C. Ang tinuod nga pagtuo mao ang pagbiya sa atong tawhanong kinaiya, nya ilisa nato sa Dios nun nga kinaiya. Mao na sila si Ananias kaning gisugo sa Ginoo pag ayo ni Pablo, nahadlok sila ni Pablo, motong nanago sila, pero gisugo sa Ginoo adtua si Pablo tua sa balay inana. Niingon pa gyud ni Ananias, wa man na masuwat kay ang first account man ni ang atong gibasa. Niingon pa gyud si Ananias nga mao man ang tawhana ang mianhi aron mi panakpon, aron mi pamatyon. Nya niingon day Ginoo, adtua lang didto kay ato na siyang igsuon. Mao ni ang para nako konkretong example sa sugo ni Hesus nga nag-ingon, "Higugmaa ang imong kaaway." Kinsa man ninyo dinhi og sugoon mo paghigugmag kaaway, musugot dayon? Taas ang kamot. Wala, wala. Wala. Oh, mao na kutob ra gyud tas tuo-tuo. Di gyud pagtuo. Ha, daghan man kay dinhi lisod sultihan, asa mo lingkod dinhi simbahan, musupak man gani. Kana paglingkod ra gyud na. Daghan kay tagpasangil. Aron lang gyud ta musupak kay gusto ginatong sundon ang atong tawhanong kinaiya. Muna si Kristo ang iya gyung sugo, musunod gani kanako, ang unang buhaton kalimti ginang imong kaugalingon, deny yourself. Nya pila man kabuk ninyo dinhi ang di na gyud maghuna-huna sa imong kaayuhan aron lang mubuhat sa sugo sa Ginoo? Oy, daghan kay nato dinhi gasimba kay ang gipangayo para gyud kaugalingon, tagai ko Ginoo, palampusa ang akong mga anak, himuang buotan ang akong bana, ayuha ko sa akong sakit. Mao man day na ilikay mis mga peligro, bahala na lang ang uban og mapeligro basta kami di lang. Ana mao ginay ato. Ang akong mama nga 80 anyos Ayuha na intawon sa iyang sakit sa tuhod. Ana, mangayo pa kita sa dili na pwedeng ihatag, no? Usahay. Pulos gyud kaugalingon. Wa gyud moingon, "Ginoo, makakamao ta kung mohigugma aning akong silingan nga mga kawatan o mga standby. Nga kini untang akong kita, kini akong sweldo, ako unta ning ikabahin ngadto sa mga taong way sweldo. Nga kini untang akong balay, ako unta ning mapasudlan sa mga taong way balay." Ana, no? Kinsa may nag-ampo ana dinhi? Wa. Muna naatay dakong usbonon. Si San Pablo, pagsulti gid ni Jesus, "Ako si Jesus nga imong gilutos." Ang sunod niyang pangutana, "Unsa may imong gustong ipabuhat kanako, Ginoo?" Sa sige, lakaw ngadto sa Damasco, sultihan ka dito unsa imong buhaton. Pasabot si San Pablo, iya dayong gikalimtan, "Ha? Ikaw di ay? Ikaw di ay nga akong gilutos? Animal ka. Wag yun mingon na San Pablo. Nganong imo mo kong giigos kilat? Nagtuo kag di kong sukol nimo?" Wa mo ana San Pablo. Pagkahog niya sa kabayo, pagkadungog niya sa tingog, sunod dayon siya. Iya dayong gikalimtan ang iyang misyon. Unsa may misyon ni San Pablo? Ang paglutos, pagdakop, ang pagpatay sa mga nagsunod sa Ginoo. Pero pagkadungog niya sa tingog sa Ginoo, gikalimtan niya iyang misyon, iyang gisod ang misyon nga gihatag sa Ginoo. Ug unsa may misyon nga gihatag sa Ginoo natong tanan? Matod pa sa atong tubag sa Salmo o sa first part sa atong gospel, unsa to? Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo. Ug mulakaw ka aron pagsangyaw, naa ka sa imong balay o tuwa ka sa gawas? Ug mulakaw ka ba aron mosangyaw, unsa man, magpabilin ka sa imong balay o mubiya? Mubiya. Niya kamo, makabiya mo sa inyong balay? Oh, Jesus, asa kabiya? Di man gani mo simba kay way nahibilin sa balay. Di lang ko mo simba kay way tao sa balay. Oh, sa ilabot anang balay para sa imong kaluwasan. Gawa man goy tao. Ano man di ay? Naghimo kag balay para bantayan og tao o naghimo kag balay para pahuwayanan sa tao? Pahuwayanan. Diyan ano ang tao naman o'y magbantay sa balay? Na, mao na. Mao na ang atong tuo-tuo. Kay imo man giprotektahan ang imong gipamutang dito sa balay. Imbis imo untang ipalit og slot, imo naman og gipamalit og alahas, gipamalit naman ana mga gitawag natong mga gadgets. Ana, nagtigom naman noon kag kwarta dito sa balay, gipalit pa lang tanan nimog slots dinhi, hurot na unta ni atong slots. Iwa unta kay bantayanan, enjoy unta ka dinhi. Di ba? Enjoy. Ah, atong kuwang sa atong slot sa Santo Niño nga pista, pila na lang kaadlaw? Duha na lang. Duha na lang kaadlaw. Pista na ta. O, naapay 5,792 ka slots sa SNJP. Tag 100 ra ni per slot. O, hotda na ninyo palit karon. Ah, nga atong halin 9,208 ka slots. Pero may lang yapon ni natong pakpakan. Pakpakan na to. Eh. Dako-dako na. Kutob ni 27 or kutob karong Domingo 29 ang atong pagpamaligya. Ay, tag mahurot ni. Niya sa ato sang dupes niabot ng atong halin og 18,068 ka slots. Ah, pakpak yakon. Yes. Nga buutan gid ninyo. Pero naapay 36,932 ka slots nga nahibilin. Og inyo nang ipamalit dinhi, makabiya gyud mo'g balay aron isangyaw ang maayong balita. Ug unsa may maayong balita ni Kristo? Bulahan kamong mga kabos. Mao ni ang gauna gyud nga maayong balita ni Kristo. Nganong bulahan ang mga kabos? Kay inyo ang gingharian sa langit. Kinsa dinhi ang motuo nga maayong balita ni kung mahimo tang kabos? Taas kamot. Nay usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Wow. Hinaot unta iguli ninyo, masunog tong inyong balay. Ah, no. Na, di man mo katangtang sa inyong koral. Haron madako-dako ang agianan sa silingan. Sige, gani mo pangural. Pero congratulations kung tinuod kina inyong pag-isas kamot. Kana bang maguulta kung wa na tay kwarta, di na maayo, ha. Kinahanglan mag-anam og kagamay ang imong kwarta, mag-anam jud unta kag kalipay. Kay bulahan man ang kabos. Kana bang mataktak kas trabaho, kanang masakit ka, niya ang imo sang anak mahagbong sa eskwela, niya makanser ang imong asawa. Ana ba? Mo na bulahan para sa Ginoo. Pero para nato, di malas na, di malas. Mo na wa na ta mo appreciate nga si San Roque, labaw pa tos cancer ang iyang sakit. Si Saint Therese of the Child Jesus, namatay gyapon iyang sakit, wa na ta ni appreciate, pero sige tang hikap ni San Roque, "Ayuha kos akong sakit." Ingon San Roque, "Nabuang ka diha, namatay magikos akong sakit, ayuhon ta na hinuon ka." No? Ay, Bishop Chupilo Kamumot, bantay in taon mi sa among pagbiyahe. Ingon des Bishop Chupilo Kamumot, "Namatay magikos akong pagbiyahe kay nabangga." May raon tag mabangga sa ka. Ay, simba ko in taon, Bishop Chupilo Kamumot. Gikan para ba mi dinhi padung para ba mi sa Simala, kay mao na ruta adto Simala, hapit o sa Bishop Chupilo Kamumot, or gikan Simala, hapit sa ni Bishop Chupilo Kamumot sa na diha Karkar. Unya magampo dayon nya kay mouli para ba mig Davao, mouli pa mig Cagayan. Bishop Chupilo Kamumot, panalip di taong among biyahe. Ingos Bishop, "Ako gani gikan sa seminaryo padung sa Karkar, wa ko kaabot kay nabangga akong gisakyan." Mayon tag mabangga san mo aron san mo mahimong venerable. Hadlok ta oy. So sa ato pa, ang ato narong nasangyaw, kahadlok. Unsa man ang kahadlok? Daotang balita, di na maayong balita. Ang Ginoo mianhis kalibutan aron wagtangon ang kahadlok. Kay unsa man ang kahadlok, mga igsoon? Hibaw mo kung saan ang kahadlok? Timaan na nga naa nimo ang yawa. Tinuod. Basta mahadlok ka, naa nimong yawa. Muna ningon si Kristo, "Unsay timaan sa mga tinuod nga motuo kanako, maak unsa na tagaan ko sila gahom sa pagpapahawa og mga yawa." Kay ang tanan nga motuo sa Ginoo, wa na ginang kahadlok. Muna maglakaw-lakaw sila kangitngit, mubakta sila purting lagyua, mutadla sila mga kani mga lawd, way kahadlok kay naa ang Ginoo, nawagtang ang yawa, kay kanang kahadlok iya nas yawa. Nge, lingi ay mong tupad. Ing na naa kay yawa diha. Ah, tanawa. Di ba ang una-una ano, "Uy, simbako, uy, simbako." Kanang imo palang pag-ingong simbako, kanang pag-ingon nimo simbako, kahadlok mo na. Yawa na na. Di ba? Mao na na tinuod nga yawa. Kinsa dinhing asawaha nga okay ra gyud, di mahadlok nga mga bit ilang bana? Asa kamot? Ah, nay usa. Wa naman sa kay bana. Ang tanawa, hapit ang asawa, hadlok nga ang bana mga bit. Unsa man ang pagpangabit? Nakasala. Sa ato pa, mga asawa, mga perfectionist. Dili ka himo nga ang ilang bana makasala. Nya si Kristo nagsigig ingon, "Pasayloa ang nakasala." Mianhi ko para sa mga makasasala. Si San Pablo, usa ka dakong makasasala, gihigugmas Ginoo. Nya kamo no gasigig simbas Ginoo, gasigig simba ni Santo Niño, dili kahigugmas inyong bana ug masipyat? Mga yawan-on mo. Okay, tagaan ta mo second chance. Kinsa dinhing mga asawa? Kinsa dinhing mga asawaha karon nga simbako lang or moabot man gitingali na nga masakpan ninyong naay nakabit ang inyong bana, andam mo pasaylo? Taas ang kamot. Wa gyapon. Nya magsige tag ingong Santo Niño, kanamo maluoy kaunta kanimo nangilaba. Naunsa mo diha? Si San Pablo giadto ni Ananias o giingnan dayon, "Gipasaylo na ang imong mga sala ug maayo na ng imong pagkabuta." Ang sala, mga igsuon, makabuta na nato, labi na ginang sala sa garbo sama ni karong inyong gibati. Kana bang di nakakakita sa imong isig katao? Kung ikaw asawa na kay garbo, di jud ka gusto ang imong bana makapangabit, inig pangabit niya, mabuta na ka, di nakakakita niya nga imong bana. Ang imong makita niya, animal ka, yawa ka, pisti ka, pakapinan yung may ratag mamatay ka. Di nakakakita, nabuta na ka. Kinahanglang ayuhon ng imong mata. Ah, sige, haron balanse. Kinsa dinhing banaha ni amay daghang mga bana sa dinhi? Kinsa dinhing banaha karon nga kon mga bit ang inyong asawa, kay uso na ra ba sa naron, mga bit na ra ba sa mga asawa, andam mo pasaylo? Taas ang kamot. Tuay ni Isas Loyo, wa na mo sa tuy asawa. Kamo ba mga buangon gyud kay musta na, no? Ang muisa kanang wa nay bana, kanang wa nay asawa, kay ilan ang gibuwagan, mga buangon. Di bitaw. Congratulations kay wa gyud ninyo iniisa. So daghan sa mga bana dinhi nga giyawaan. Muna mabuta ta. Muna si San Pablo nabuta siya kay pag-atubang ni Kristo kinsa mao ang kahayag, naa man siya sa kangitngit, sakit kay siyang mata ang kahayag. Sakit sa atong konsensya ang kamatuoran, sakit dawaton ang pulong sa Ginoo. Ug mao nay atong misyon, pagtudlo sa mga tao nga ayaw kahadlok anang kasakit, kay kanang kasakit mubunga na og way ikatumbas na kalipay. Mao na si San Pablo, pagsunod na niya sa Ginoo, purti na gid niyang lipaya nga nakaingon siya, "Giisip ko na ang akong kaugalingon nga patay na diha ni Kristo." Sino nga na? Ano nga man mo tuo? Ano na, hinaot unta makasinati it aning kalipay, kay kaning atong kalipay ni Santo Niño, sige tag ulpot-ulpot, sinulog-sinulog, inana, usahay mo sangko pa sa atong panaglalis. Ang resulta, wa gid kay kalipay. Oh, daghan kay nga sige isa-isas kamot ni amang ginaron din uban sa isas kamot, kanamo maluoy kaunta kanimo nangilaba, pero siging kasukoan ang wa mo bayad sa utang, no? Siging yaw-yaw sa mga anak, siging hapak ang mga bata, siging kusi ang mga bata. Unya di ang nagampos bata, kanamo maluoy kaunta kanimo nangilaba, igabot sa balay, ingnon tika, giingnon tika. Unya si Santo Niño nga bata, dili ka masuko nimo nga ang bata nimong kuyog imo manggibunog, imo manggipahilak. Nya siya imong sigag ingon, "Kanamo maluoy ka unto." Sus, pinangga jud kini akong Santo Niño. Nya siging inom anang pills, nagpalaygit pagani, "Pinangga kay nako Santo Niño, di lang ko gusto manganak." Buangon ka. Giharian kas kahadlok, giharian ka sa yawa. Mao na tuo sa Ginoo aron tagaan din kanya gahom pagpapahawa sa yawa, pagpapahawa sa kahadlok, ilisi sa Dios nung kaisog, ilisi sa pagtuo. Nindog ta.